makaingon pa nga ang atong Diyos kaayo. Kaya kita makaingon na maayo, iwala ta na kasi natin sa maayo sa Ginoo. Amen ba? Amen. Dako hangyo na matagusa sa pagpalindog atong sultan ang atong lahat ng ining kabutagod. Kung hangyo na matagusan, piyaw ang ilang mamatay. Story sa diha sa ganyan. Tanan, mga ganang istorya kaniya, istorya ng church, na minagawin na ng Muslim. I-pour out tanan diha sa Ginoo. Yes, okay. Ang nagagahan niya ng Ginoo. Umihigog na ang Ginoo. We thank you, Lord, for this day. Salamat sa lain sa maadlaw, Ginoo. Salamat sa lain sa maadlaw na magkaroon kami sa pagsimba, sa pagtayo ng Diyos. Salamat Ginoo sa makatinabuhi. Ngani ako Ginoo sa magtubangan. Salamat Lord God. Napisan pa mo Lord sa mga butang-butang, sa mga pangmalay. Ang isa pa mga anak-anak. Salamat Lord kay iyong kami gidalagin na ako. Lord, today, just really want to worship you, Lord God. Just really want to praise you, Father God, with all our hearts, Lord God.